Luyo sa kapobrehon, wala na himong babag alang sa 70 anyos nga lola sa Davao City nga makalampos sa iyang pag-eskwela. Gani nalakip kini sa completers sa junior high school sa usa ka tulunghaan karong tuiga. Ato sa ilailahon sa report ni Kent Abrigana. Kung sa gugma, age doesn't matter. Sama-sab kini sa paghuman og eskwela. Kini ang gipamatud-an sa 70-year-old nga si Lola Lilia nga taga Mintal, Davao City. Inahan sa siyam ka anak. Miundang sa pag-eskwela si Lola Lilia niadtong 1974 tungod sa kapobrehon. Labi na ka na uban nimo dito ang mga naay grado guys, sir. Maulaw ko kuan kay ko ba kay lahi biya jud nang naapotay na to na answer no. Una ka na una jud ko motiwas jud ang eskwela bahalag tigo. Okay. Pangandoy ni Lola Lilia nga mahimong teacher. Sama-sab sa iyang mga anak nga napahuman niya og eskwela sa kursong education. Gusto jud ka ko sir no ma-teacher jud ko sir. Okay. Mao jud na akong pangarap. Bahala nang utigo lang. Mao jud na sir nga gusto ko ma-teacher. Kay akong anak sir gipa-eskwela na ako sila tanan. Teacher gyud na sila sir. Busa dihang naibawaan niya ang programa sa gobyerno nga Alternative Learning System alang sa mga out-of-school youth o guban pa. Way pagduha-duha nga nag-enroll kini. Ganin himo pa niyang teacher ang anak nga si Jeril. Kinsa emosyonal sa nasaksihang pagpaningkamot sa iyang inahan. Makita na ako yung pagka-interesado siya maka-learn. And then, dali na po siya makasabot, sir. Even sa akong dream din, sir, wala akong nagtuo nga. Isa sa akong estudyante si mama. So, happy kay ko. Naging part ko sa iyang journey, sa iyang education. Misay sab sa ilang kasinatian ang anak nga si John Jeril. Kinsa mooy nakauban ni Lola Lilia. Dihang nagmarcha kini atol sa completion ceremony sa Mintal Comprehensive High School sa Davao City. Paitud kaayo ang kinabuhi. So makita jud nako nga naningkamot pud ako mga sister na maahon mi ato nga kalisod good sir. So karon nga time na pud mo para mo sukli good sir sa iyaha. So sa ilaha sa akong parents. Karon nga nakahuman na sa junior high school si Lola Lilia. Plano niya nga magpadayon sa senior high ug makahuman sa kolehiyo. Bisan gud nga mga minyo na pero mga bata pa gustong eskwela, makapadayon jud sila, dili sila makuan nga ulaw nga dako na sila edad. Kay ako mangani tigulang nako mo eskwela pa jud gani ko. Giawag usab sa DepEd ang publiko. Ilabi na ang mga wala nakahuman sa pag-eskwela nga i-avail ang ilang ALS program. Mas maayo nga ato ang hatagan og emphasize ang edukasyon sa atong kinabuhi because this is our weapon nga harapon ang ato ang adlaw-adlaw nga pakigbisog. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.